Ugot kayo. Kung saan sakit? Ugot kayo. Minus. Dili, di ka rider day. Ha? Dili ka rider day, kaya di makakapaslo na. Di rider. Yawas ka na. Nasa may... Yaw. Nga, rider na ginakit. Eh? Ikaw sunod ka. Wah, boy, pikti mo? Ulang man. Kulang pa. Dawai. Dalok na. Dami susunod na rin. Ma'am. Pwede patabang maglaway? Lo, loy ba? Yeah. Ha? Ayaw pa ito magamit o gawin na danlog na akong laway. Huli na. Gi, tuot yun. Basta gidako na kayo nakit. Asal na eh. Tapo ba? Mana nih? Bawa ka na sa motor eh. Bawa na na eh.